Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong isgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Si Bates nakapakailap sa igpapahulay. Ug ang atong teksto makita sa Isaias 6 versikulo 8 nga nag-ingon, og nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nagaingon, kinsa man ang akong ipadala ug kinsay moadto alang kanamo. Unya miingon ako, aniya ako paadtua ako. Wala madugay human siya midawat sa igpapahulay. Ipanaw si Bates ngadto sa Washington, New Hampshire aron makikita kang Wheeler ang makigsuong farmworks og sa ubang mga Adventista nga nagbantay niini. Nagtaho si George, anak lalaki ni Wheeler, nga naabot si Bates alas 10 sa gabi sa nangatulog na ang tanang sakop sa pamilya. Nadunggan ni George ang iyang amahan nga nagpasulod og usa ka tawo sa ilang nga balay, og sa tibuok gabi nagmata-mata siya sa pagpaminaw sa mga tingog. Naghinabi sila sa tibuok gabi og nagpadayon hangtod sa udto niadto nga punto mipauli na si Bates. Balik didto sa Massachusetts, nahibalag ni Bates si James Madison Monroe hol sa tulay nga nagpadugtong sa mga lungsod sa Fairhaven og New Bedford. Niadto nga panaghibalag mibungat si Hall ni adtong inungdan pagpangutana nga lagmit nakabalda sa iyang mga kalihukan alang sa tibuok adlaw og sa pagkasiguro makapausab sa iyang kinabuhi sa walay katapusan. Unsay balita, Captain Bates? Ang balita mitubag siya. Mao nga ang ikapitong adlaw mao ang igpapahulay o kinahanglan atong tumanon kini. Wala ko mahibalo unsa kadugay sila didto sa tulay apan sa nabatasan ni Bates malagmit sa tibuok adlaw. Ang amo nga nahibaluan nga si Hall ni pauli nagtuon sa iyang Biblia bahin sa tupiko og nagbantay sa sunod nga igpapahulay. Nisunod ang iyang asawa pagkasunod semana. Si Hall mao ang una nga nakabig ni Bates ngadto sa pagpasabot nga maghulma sa kausaban sa mga kinabuhi niadtong duha ka tawo. Sukad niadtong adlaw sa hangtod, sukad niadto si Joseph Bates nahimo nga usa ka tawo nga adunay misyon. Ug wala siya mohunong niadto nga paningkamot hangtod sa iya nga higdaanan sa kamatayon. Walay bisan unsa nga makapugong kaniya pananglitan sa sayo nga bahin sa 1850. Nagtaho si Bates sa 5 ka semana nga misyonero nga biyahe didto sa Canada. Sa sulod sa 20 ka adlaw nagkalisod siya sa hilabihan kabugnaw nga niebe. Sa usa ni ana ka higayon naglatas sa baga nga niebe sa gilayon nga 40 milyas sa pagdalan ni sa iya nga mensahe ngadto sa usa ka interesado nga pamilya. Sa laing higayon iya nga giputol ang lagmit usa ka metros nga yelo aron makakita siya og igong tubig nga makabautismo og 7 ka tawo sa 30 feet nga panahon. Og nagunahuna kita nga kita masibuton tan-awa pag-usab. Nabangi ako Ginoo niini nga adlaw sa pagdala sa imong mensahe sa dugang nga kaseryoso. Nabangi ako sa paglakaw saylo sa akong komportable nga lugar. Magampot. Dalaygon og sinimbahon nga Dios niining buntaga. Salamat nga din usa kami kakabahin sa pagdala niining mensahe ngadto sa uban nga wala na sides kamatuoran kabahin sa pagpahibalo sa adlaw nga ipapahulay
Ug salamat nga kami nalambigit niini nga ministeryo. Ug salamat usab sa pagpili nimo kanamo nga imong ipadala ngadto sa mga katawhan nga nagakinahanglan niini nga mensahe. Salamat sa pagtubag, Ginoo. Salamat sa pagpasaylo sa among mga sala. Sa ngalan ni Hesus. Amen.